Dako iyang isiabot sa dalunggan. Lami ang natural ikan sila iyahan. Ingon sila krisis di na tinuod. Ang tinuod ang asa nakabungtot dingit-dingit sa wala lingit-dingit sa tuo. Apan silang gamay padayon na ang tulo. Dako iyang isiabot sa dalunggan. Lami ang natural ikan sila iyahan. Ha ha. Nganong gihatag man sa atong amahan, gipatumuang kanong para sa ato ang kanan. Pero inyong gibabagag, inyong gigawalan, kay inyong gikaon bato amo kay utang. Dako iyang isiyabot sa dalong